matagal ng bahin. Sa sige niya magubad-ubad, hindi pa ka matagal ng bahin. So, sa pagkita sa meeting ako pag-outing sa bisan nga Sekali apel si kanto pa si apel ta pag-edit. always get ako Kumpay. Bless kayo na kay always ka na. Word of the day. Pero nasa inyong pagbiyahe, bago ka makabot na, sa inyong pagbiyahe, saan yung nakakuha sa inyo? Karoon pa man mo. Karoon pa man mo. Ako po tayo. Sa inyong kuan, wag sa pagbiyahe. Ang sa inyong kuan muapas muapas kinanggan nga muapas kin unsay nakakuan sa inyo kana nakamotivate nga muapas. So, ang rason nga nung miapas ni para among ipahat ang among talento nga gihatag sa Ginoo. Dahil sa pagmensahe kay bisan pa man tuod arami pero aron sa makahingi sa pagpadasi specifically. Pagkadasi. Salamat brother.